Kuman sa patag, Ivan ang ako gwapa na nanay dyan sa likod. Si Nadine. Si Nadine lost stress. So, what kakit nung ismile. 2 months na ako makabalit na patag kay sige kamera tagay. When na time diri mo balik. Sige lang. Sige ra. Kaya kasugaho, ginoo ko. Ina ako magsipil na sunog. Diyos ko. Kakabra kaladyo. Bagtasan diri sa patag. Kung ako ikuno magpanaw, 20 minutes ra kay gray man nakapaspas mo panaw. Pero kung sinanay, 30 minutes ra kuno. Sa ikuno kung paspas na 25 minutes. Patay. Binilang kuno ni siya. Sige lamang. Dek day na tubig. Ay kung uhawon kami. Kuyang rain sa ako. Dito ba dito lang tubig inay? O yan. O yan. Kaway anay. Si hi. Nga hi. Pag hi anay. Kasi ito ija pahiyong. Sana all. Diyan ija buhok ako ija nag-utod. Ija makaangay. Kay isan lang ija. Nang siya na luwak sa abaga. Paubos. Luwak na yung abaga sa taas. Sige lamang. Arang nalapok. Bitbito kan chinilas. Jesus, ginoo ko. Jesus! Ginoo ko. Kaya ba na ako kasiksi diri sa patag ng kari. Tapos lapok-lapokan ba? Di man inisi siya. Hello! Nag-uno man kaw didon. Dori diri. Nagpatignaw kay arong kalangka. Si man dyan imo iban. Imo dyan asawa. Dili mo. Ako man dyan anak. Aw. Eh kahoy mo tindog na ako kay bungan sigir kam ako iniingkod. Kung imo anak, iman yung patindog ha. Patindog sa ito imo anak. Nok, tindog na didun. Anak pa, kahoy. Si may ba imo nga yan? Ako si Koro. Ano yung apelyido? Si Bao. Ay, kibali ba si Carabao? Sige, ari-anay kami kay ataw sa bukid. Ibanak nanay, bye. Sige boy, enjoy. Bidyan ako ni nanay. Nay, wait for me. Joe, pagod na. Bidyan ako. Hangak. Ako dyan kung siya sa ako magsunod kay alam ko nakapaspas mo panaw. Sagdira lamang dyan siya. Sagdira kaya kan sa bako mo islim kay ako dyan anak kadako. Sigar lamang. Well, ako ikin ako. Baboy. Kadako na baboy. Litsunon or anay. Jiiro. Di ako mudayagan kay kumudayagan basta klantun. Jesus. Jesus. Cagan. Away anay okay bagan. Ani ako na ko taglodya. Ako. Harap ko na huyas. Ginoo ko. Ay, ito mga lubong ho. Madayakan ta kaya kalag. Kapit na kami umabot. Ay. Huwag yan ako samtang paabot ka nanay. Namo dayaga. Hurry up. Hurry. Miss Universe 2013. Catriona Gray. Contestant number 1. Salvations Zaparas Micolia.
Sa naton. Ini bazak bunak. Bagay sin uyan-uyan man ito ng bunak. Arang dito na pantat. Paka! Arang pagpaka-paka. Swimming pool. Swimming pool ng Carabao. Ew. Finally, we're here. Grabe, matusin na sa matutumpay na pooling. Sana all sin na. Halo! Ayo! Pinuwat! Why? Nay! May mga tao. Ayo! Jesus! Dahil rapat sinay puling naghawa. Dahil rapat sinay puling. Amin na ako, Nay. Amin, kaluyan sa dustagan maradona lawas, ili kayo sa mga disgrasya. Hatagan ng halawig na kinabuhi. Thank you so much. Tanong ka, Jorak bagayay. ito ija mga kinuha ng mga gayay ho. Ipantanom siguro ini siya. Hain itanom. Lingkit naman diri. Bada, pawa dig on kadto. Aw iton. Let's go, mag-tour tayo. Oh, Carabao cake. Kalibangan. Ang kalibangan sa una, CR dito sa una. Nanguha siya ng sitaw para amo panihapon. Diba? Atabay. Aw, ito may ba tubig? Ano yung panghugas ng siki, panglaba. Atabay. Kauhaw! Magdayag ako ng butong kung kaya ko. Ton sa tuktok. Let's go! Let's go, Boko! Di ko kere ang bigat ng katawan ko. Makadumdum ako din na place kay ani kami din ni Permi nag-date ng ako ex. Joke! Virgin pa ko. Ew! Wow! Tuyong na. Under kangit-ngit lampara. Lampara na mo suga. Sina na yan. Matay ka, tuyog na siya. Sige lamang. Okay, pakali na buwa-buwa. Good night. Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, Patag.
tuba na puti. Dira na ako kay basin makulaps. Kay manguli. Bye-bye. 진하게 오늘 밤 진하게